Asan mo tong libon ako? Kaya tong bataa. Di yun masaligan sa trabaho ba? Kapalong nagdali mi diri. Balik lang turo. Mana na sikaran gyud nako to ba? Di gani mabunalan ako to aning palita ba? Perting lang ayana gyud kay lihok. Ganun dugay makay kanabot. Asa man kanad to? Ganihara ko nagpaabot si mo ba? Ikaw suguon ka perting lang ayana nimo asa pagkakanabot? Pagkuhaan mo ng halublak. Pasensya lang kaya ko, boss. Nadugay mo dito, boss, kapag tinagaran ng kuha ng block, boss. Mga tarungan pa yung ka. Butang lang na diha. Perting lang ayuna ni mong suguon ka, oy. Sus, sige butang diha ng lublak. Ayan na, yun ni mo, lamian mo, bunalan, aning palita ko. Pagkaw na dito, pagpapaghalublak dito ko. Uy, Ner. Asa man ka na-assign ka ron, Ner? Atos pikas. Pikas ka na kung saan na filing mo. Pailing ka pa mo dito, eh. Filing mo dito. Si, ito ay parang Renzo. No? Buno kayo, no? Oo, Nakatunong yung masun ba nga nang stricto yung kayo. stricto po ito mason niya. Taon-taon sugo. Pagtuod sugo. Di normal man po na po kay kana siya. Nanrabaho man po sa parehas. Upod. Kaya kanang masun po, nakapas po na siya. Nga na madali mo man. Lain po yung mason na ito. Murang magpakyawang paglihok po. Hindi maluoy sa libur ba? Maluwi sa libro, no? Pero Maluoy. sige lang, kailangan ng diskarte. Nga sa man. Kapit ng bagting. Neneta, Ta, ninit ta. tara tara. Wala na, itong bahag kahoy. Kinsa ka to? Kasi kang mason to ba? Pre, ay dali itong barong kahoy dito, pre. Ito na to. Ha? Kinsa man? Uy, Vince! Salamat kayo. Kay mong gi salo ang kahoy nga matumbang ta sa kuha. Boss, ay problema na, boss. Dati nga, makatabang ko sa akong isip katao. Walay mapahamak. Vince, salamat kayo sa mong salo sa kahoy ha. Nya, sa akong gibuhat nimo, pasalo ako. Kay pasalo ako sa ako ang nabuhat sa imo nga gidaog-daog ta kapagayo. Pero pasalo ako kay sa sunod sa tuwang trabaho dili na kanako daog-daogon pagayo. Ang ato ang manarbaho lang punta og tarong sa tuwang pagtrabaho diri. Dapat gid ay pantay-pantay atong pagtanaw sa usa ka tawo. Kay wala ta makabalo unsay dangatan nato pag-abot sa panahon.